Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Kasal sa kumanghod. Doon na kay manghod? Doon na. Pero doon na siya diferensya. Unsa may ang diferensya? Inay ang panabot. Doon na siya abot ko kayo wala ko mamemorya unsa gid ang iyang sakit. Ang ako ra sabtan nga ubos kay iyang panabot. Low syndrome ba? Unya? May babae nga magpakasal niya? Tingalig mas low pa sad og syndrome ang babae. Dili ingon na Sarah. Hey! Nganong nasuko man ka? Ngano, Anton? Kung nahigugma rin sa katao, angay na siyang sawayon. Angay ng katawan tungod kay namana og may diferensya. Wa man ko'y diferensya sa utok kong manghud gud. Okay. I stand corrected. So, gugma di ay mo ay nakaingon. Unsa man kunong orasa ang kasal? Wala, tuod no. Wa noon ko makapangutana da. What? Kasal sa imong manghud wa kay details? Hinuon. Murag dili man kasuod sa imong pamilya. Nanay, di na ta magisgot sa maong kasal eh. Ang atong biyahe mo atong hisgutan. Sobre na inyong kasal, doon na rin na siya sayaw. Ganahan ko bugart. Nga kaya di mo kuganahan, kung kumaong mo sayaw. Doon na may motodlo, Bogart. Uy, kayo mo tudlo day. Ha? Dili, uy. Unyag di ko kamao. Bunalan ka. Mateo, ayaw ko pagkatawag ingon, ana. Lo, Ano day, Sarah? Mura ko buang. Dili man. Dili ko gusto nga sawayon kas makadungog sa imong kinatawan. bitaw dong Mateo. Gwapo ni mo niya. Lagi ka kinatawaan, lagi ka paminaw. Suko ka, Sarah. Wa ko masuko, Mateo. Sa masuko dong. Basta lang. Gusto lang kong way makasaway nimo. Ano man, Sarah? Bana ka na gud unya nako. Duta paminaw eh. Ha? Ano ka, Sa Bogart? Walay, mao na dong Mateo. Bukibot mo na yung Gusto si Sarah nga respetuhan kag mga tao. To de, Bogart. Oh, Palitis ako og manggang hilaw og hipon, be. Ikaw ang dagmang kaday o ka ng hipon? Mm. Manggang hilaw gipon. Asam ta kapalit na eh. Hala no, ang naman sa mo palit kas hardware. Ato kis merkado. Ay, ako lang palit, Sarah, B. Si Bogart lang. Ubanin na lang hinaon ko. Asa man to? Ato tas loyo. Oh. Ato atimanon ang mga tanom ni mama dito. Gigigita na Sarah. Ako lang bubot mga tanom, ha? Sige. Kay ako na atimanon ang host aron dili ka maglisod pagbubo sa mga tanom. Ako na lang, Sarah. Di ko gusto mahago ka. Ito Sarah. Nahibaw ka ba unsa to imong gisulti, Mateo? Hibaw man. Ganahan good matiyo nimo. Maong hindi siya gusto mahago ka. Kinsa man na si Mateo? Ako good. Sa sunod, ingna nga ganahan gud ko nimo. Ngano di ay? Binata man gud na imong gisulti, good. Dako na gud ka. Hapit tugod ta kasla. O guman sa atong kasal, ikaw na mao ang akong bana. O kung mataw na ning munyika sa kuntiyan, ikaw na'y, unsa may gusto nimong itawag sa munyeka? Daddy or papa? Dada. Dada, ha? Okay, sige. Kay Dada naman ka, kinahanglan nga imong lahuson ang imong sinultihan. Dili na ka magbinata, okay? Okay, Sarah. Di na jud ko magbinata. Magdada na jud ko. Kinsa man day best man ni Mateo ma? Di ba giingnan ka naman ako nga si Bogart? Ano bang nagsusi man ka? Nalimot ka?
Mura day migdili igsuon si Mateo. Ay, sigihan ba na natog balik ka ng issue, ha? Dili lagi gusto si Sarah nga makita ka sa iyang amahan. Husto man sab siya. Sigurado gyud nga magduda si Papa niya nga dili si Mateo ang nakapamabdos niya. Nakasiguro sab ko nga dili mo tuo ang iyang amahan nga nahigugma si Sarah kang Mateo. Kano sa magidang ilang kasal? Sa buntag o sa hapon? May show ka man kahaan. Hangtod ang oras, inyo pang ihikaw na ako? Alas 9 sa buntag ang ilang kasal. Anton, ayaw ko hatagi kahasol. Please. Ikaw day mo ibisman ni Mateo. Kumo ka na. Pero pagbuot na siyang inahan ha. Wa ko mangutanag kinsay nagbuot. Nangutana ra ko kung ikaw ba'y bisman. So, suko ka? Ano mo suko mo ko? Wa ko mahangol sa kasal eh. Labi nang wa ko mahangol nga mamahimong bisman. Pero suko gyud ka. Inawa ko masuko! Igor ko nangutana ni mo. Ah, suko gyud ka. Igo karon sa kung kumo ba? Ma'am, yawan ko dong Anton na may. Kayo sa may gibuhat ni Anton. Iya kong gipangutana, ma'am. Kung bisman bagi kundong Mateo. Ako siya gitubag nga imo ni pagbuot. Suko mo nun. Pasagdi siya, Bogart. Sagdan eh. Nagilty baya ko nga dili siya welcome sa kasal. Pero maoy akong gipanalipdan si Sarah. Unfair di ka, ma'am. Nganong ang pirmang ko? Imo mo gunang anak si Dong Antonia, imong gi sa taon kay inahan man ta ka. Ay, Kita ma'am joke ra. ako laging gipanalipdan si Sarah. Naunsa ka ba? Ngano di ma'am? Ay, sigurado mang yung magduda ang iyang amahan. Nga si Anton maoy uyab ni Sarah o dili si Mateo. Sultian di ka ma'am no? Bisag kinsam tingaling amahan ma'am. Mao gini maabot sila mga utok. Ay, bright masada ikaw sa high Bogart, no? As gita. Sakto gyud ka. Sakto ka. Maunay akong gilikayan. Aw, way laing matulisok ini. Kana rasab si Anton. Iyang solusyon si Mateo aron makalingkawas siya sa iyang kaakuhan. Kon. Kung mausab ganig sukmat si Anton, Bogart, Oh. paduula dayon ako ha. Kasabot ka. Mateo, pagtarong sa atong rehearsal karon sa simbahan ha. Gusto na ko nga simple ra ka mulakaw. Pero kinahanglan nga tuyhad gyud kang mulakaw ha. Ako na timan-an ha, Sarah. Maayo. Ayaw laglain na pagsabot ang akong hangyo nimo ha. Abi nimo, musamot ka di mo kagwapo kung imong sundo ng akong gusto. Guwapo ko, Ay, Sarah. gwapo, uy. Og kinahanglang pabilibo nimo si Papa nga maayo ka ginakong bana og amahan sa atong munyeka. Gusto ko kita nako atong munika. Hapit na, Mateo. Ako jud bantay munika. Haskang layo ka sa imong huna-huna, no? Wa ka man gyud makabantay sa akong pagduol. Ay, naguna-una mo ko sa kasal sa kumang hugod. Alas 9 pumday lang kasal. Unya, May mong muhangyo. unsa man? Muapas ako. Unsa? Muapas ka? No, dili na mahimo, Anton. Kalayo atong late. Unya, musayon-sayon ra kag mo nga muapas ka? Di pwedeng mag-plane lang ko. Imo plite? Pilam sa plate. Kuwangon ang imong TF. Ay, mau ba? Doon na kay gikawilihan sa maong kasal? Kinsa man? Ang asawa sa imong manghod? Ka, magpasangil eh. Yan ang gani ko magkatulgan sa imong boarding house. Niya, magduda pag ikan ako. Kinsa man dili magduda? Nganong gusto man gyud ka nga mutambong sa kasal? Imi, manghod na ako ang kaslon. Naunsa ka? Og nakagusto ka sa asawa sa imong manghod? Ano ipamugos man ginanimo imong pagduda, god?
Di mo gani may galas, babae? Kaha? Nahala, ikaw na lang sulti, ako ito. Be, tagay kog pliti sa lugar sa ako, be, kay ako na lang yung puno. Unsa may musakyan? Mag-fast craft ko. Sa ato pa? Mutambong ka gid ay sa kasal. Mutambong. Pero man sa kasal, mulukat na kog ticket sa fast craft aron makaabot ko sa lugar. Pa, ni ama lagi ka. Ugma, mauna ang inyong kasal. Nga naman di kon ugma na ang among kasal. Wa ba mausab ang imong desisyon? Ha? Ngano nakapangutana ka man, anak pa? Ay, gusto lang kong makasiguro. Andam na ang tanan pa. Niya naman gali ang akong bridal gown. O karong gabi mga to nami sa hotel. Sa ato pa, andam ka ng mamahimong asawa sa usa Sa usa ka unsa pa. Bisan nung saon yun ako tanaw si Mateo. Usa jud siya kaabno. Dili abdo si Mateo pa. Iya kong pinangga. Iyang gipaabot ang umaabot na mong anak. Ingon man siya ni Ana si mong pananaw, pero ipasalig na ko ni mo nga responsable si Mateo. Ay, Sarah. Karon ko pa mahuna-una nga anak ko ikaw. Nga dili mahimo nga ipanimpad ko ang imong kaugmaon. Ingon man sa umaabot ko apo. Unsa ba lang imong mga gipanulti pa? Ready na ang tanan. Unya ikaw, ready na ba? Ready na ko pa. Mag-abot na lang niya ta sa simbahan ugma. Ay naman na complete. Nangyo nako ang nangimbitar nato. Og misugot sila nga mag-fast craft tang tanan. Oh, maayo noon. Og mauban ko nimo sa pagtambong mo sa kasal. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!